Praise the Lord, mga igsoon. Hallelujah. May buntag sa tanan. So, murag. Kulba gyapon, mga igsoon. Bisag sige na tagkita ninyo, mga igsoon, pero bati gyapon ka ng kuan ba? Tungod kay dili dili lalim, mga igsoon, no? Dili lalim ni. Amen. So dalay ko ng Dios, no, nga gihatagan ko niya gigayon usab nga tahas, no, sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, may ba ang Dios, mga igsoon? Amen. Hallelujah. Tungod sa iyang pagkamayo, mga igsoon, naa pa gyud ta, no? Nakapadayon sa atong pag-alagad nga na kaniya. Amen. Hallelujah. So nini nga kabuntagon, mga igsoon, dalon ko kamo diya sa pulong sa Dios, no, diri sa Panultihon 4 1 hangtod sa 27. Amen. Murag mubo-mubo ra gyud ni, mga igsoon. Hallelujah. So okay. Kung doon atong na nakita diha, mga igsoon, atong ato ang pagapasahon, mga igsoon, hallelujah. Ang pulong sa Dios ingon diri: "Mga anak, pamati sa gitudlo ko kaninyo sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matguni kini ug makabaton gayud kamo kahibalo. Ang gitudlo ko kaninyo maayo, busa hinumdumi gayud kini eh, ninyo kini. Sa dihang bata pa ako, bugtong anak ako sa akong ginikanan. Gitudloan ako sa akong amahan, mingon siya: 'Hinumdumi ang gisulti ko kanimo ug ayaw gayud kini kalimti. Tumana kini ug makabaton kag kinabuhi. Batuni ang kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. Ayaw biyai ang kaalam ug panalipdan kaniya. Higugmaa siya ug bantayan kaniya. Ang pagbaton og kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton og maayong panabot. Higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Hupti kini ug pasidunggan kaniya. Siya ang labing dakong dungog nga imong mahuptan. Pamati kanako, anak. Matnguni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo ug makabaton kag taas nga kinabuhi. Gitudloan ko ikaw og kaalam ug sa hustong pagkinabuhi. Kung matarong ka sa pagkinabuhi, wala gayoy makababag kanimo ug dili ka madagma kung mudagan ka. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan. Ang imong kahibalo mao ang imong kinabuhi, busa bantayi pag-ayo. Ayaw pag-adto sa dapit nga adtuanan sa mga taong dautan. Ayaw sunda ang ilang buhat. Likayi kini ug isalikway ang dautan ug padayon sa paglakaw. Dili makatulog ang mga dautan kung dili sila makabuhat og dautan. Ang pagkadautan ug pagkagbangis sama ra sa pagkaon ug sa imnonon alang kanila. Sama sa banagbanag ang sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong, mag-anam og kahayag hangtod nga mo abot ang kabuntagon. Apan ang dalan sa mga dautan ngit-ngit pa kaysa kagabion. Matumba sila apan dili sila makakita unsay nakapadagma kanila. Anak, matnguni gayod ang gisulti kanimo. Pamati sa akong mga pulong. Ayaw kini salikway, hinumdumi kini ug higugmaa. Maghatag kini kinabuhi ug maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. Ang imong mga hunahuna maoy tinubdan sa kinabuhi. Busa bantayi sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. Ayaw gayod pagbutang-butang ug pagsultig bakak. Tutok diretso sa unahan uban sa pagsalig. Ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton ug bisan unsay imong himuon, mulampos gayud. Likayi ang dautan ug lakaw ug tul-id. Ayaw gayud pagtipas bisan usa lamang kalakang. Amen. Hallelujah. Amen. Magampo ta. Hallelujah. Ginoong Dios nga labing gamahanan, Lord. Salamat, O God, sa imong mga pulong, O Dios, ni nga kabuntagon, O God. Hallelujah. Ni mga orasa, O Dios, nga imong gipaabot gani kanamo, Ginoo. Salamat, Lord, nga kini, O Dios, dili gayud nga mulabay nga kawang nga ni kanamo. Salamat, Lord, nga magapanudlo kini sa matag usa namo ka kinabuhi, Ginoo, samtang gabi magapamati, maga bahin-bahin ini mga pulunga, O Dios. Hallelujah. Salamat kay Ginoo nga ikaw, O Dios, magagiya nga ni kanamo, Lord, sa pagsabot niini, Ginoo. Ug nga ni kanako, Lord, samtang ako magasulti sa imong mga pulong. Salamat, Lord. Ang imong balaang espiritu, O Dios, magagiya, magahatag nga ni kanako kaisog, Lord, sa pagsulti sa imong mga pulong. Salamat, Lord, nga nga kaming tanan imo nang giandam, O Dios, aron sa pagdawat sa imong mga pulong, Ginoo, nga magayoy magahatag ka namo giya sa matag adlaw sa matag usa namo kinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong mga mensahe, Ginoo, nga imong ipadayag, ipaabot ngani sa matag usa ka kinabuhi, Ginoo. Wala kami mahimo kung wala ikaw, Ginoong Dios, samtang kami magapaminaw sa imong pulong. Salamat, Lord, sa kalipay nga imong ihatag sa matag usa nga andam gayud nga magadawat niini, Ginoo. Salamat, Lord. Hallelujah. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Dihuigi ang imong mga pulong in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Sa makausap pa, mga igsoon, may buntag. Hallelujah. Dalaygon ang Dios, no? Sa mga pulong nga ako kining gitimahan, mga igsoon, na nadya mabasa ra nato, no, mga igsoon, nga ang kayuhan sa kaalam, mga igsoon. Amen. Amen. Ang kayuhan sa kaalam, no? Mas maayo gyud ay, mga igsoon, nga doon na tay kaalam, mga igsoon, no? No, mga igsoon. Bisan pa man ning panahon na, mga igsoon, no? Nga ang kalisod, pero doon ay gihatag nga kaalam sa Ginoo nga ni kanato, mga igsoon. Amen. Nga unsay unsa unsay mga pagabuhaton ba? Amen. No? Ang uban miligag bulak, no? No. Diskarte ba sa kinabuhi? Una, no, nga salamat sa Ginoo sa kaalam nga iyang gihatag sa matag usa ka kinabuhi. Nagkalain-lain, no, ang mga atong mga gipangbuhat sa matag adlaw. Nay mga barbero, mga driver, nay mga mag-uuma. Una, mga igsoon, nagkalain, no? Diha po ta nabutang, mga igsoon, no? Nga mga trabaho mo na gihatag nga gihatagan tag kaalam sa Ginoo unsaon na to pagtrabaho. Amen. Amen. Nga mahimo na to ba nga aron sa atong pangadlaw-adlaw nga panginahanglan, mga igsoon. Amen. Mas maayo gyud ay nga doon na tay kaalam kay makaayo kini nga kanato, mga igsoon. Amen. So ang pulong sa Dios diri, mga igsoon, girefer ni kini sa kinabuhi ni Haring Solomon, mga igsoon. Amen. No? Ingon siya diri ang pulong sa Ginoo. Ingon pa ni Haring Solomon, "Mga anak, pamati sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan." Oh, ang iyang buot ipasabot, mga igsoon. Ang iyang kinabuhi, mga igsoon, tungod kay mabasa nato diri sa unahan, mga igsoon. So nagingon siya diri nga mga anak, pamati sa gitudlo sa inyong amahan. Amen. Nasayod ta, mga igsoon, dunay pangtudlo ang atong amahan nga makaayo nga ni kanato, mga igsoon. Wala gyoy tarong nga amahan nga dili gyud motudlo og tarong sa iyang mga anak. Amen. Amen. Hallelujah, gitudloan gyud ta niya, gitudloan gyud ta nila og pagkamaayo, pagkabuutan, pagrespeto, mga igsoon, no? Pagbuhat og maayo. Amen. Amen. Muna gitudlo sa itong amahan, mga igsoon. Og ingon pa siya diri sa unahan, no? Matnguni kini og makabaton gayud kamo kahibalo. Amen. Ano, no, mga igsoon nga. Ngano man mahinumduman nimo, mga igsoon, kung unsa ang gitudlo sa imong amahan, unsay gitudlo sa imong ginikanan, no? Imong mahinumduman na sa ngadto-ngadto, mga igsoon. Amen. Pagdako nimo, no? Kanako tudloan ko og maayo. So muna, no, mga igsoon, nga ani ang mga igsoon nga grabe ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios labaw sa tanan, mga igsoon, nga atong langitong amahan, mga igsoon, siya gyoy nagatudlo kanunay nga ni kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Amen. Hallelujah, nga nagyud diri tanan, mga igsoon, ang paggiya, pagtudlo, pagpadlong, no, pagpanton nga ni kanato pinaagi sa iyang mga pulong aron nga mahibal-an nato, makabalo ta ba nga mali ni akong nahimo ana, dili na din ni naka sunod sa kasuguan sa atong buhi nga Dios, wala na siya nalipay. Wala, no, mga igsoon. Ang pinakaimportante ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, nga ato yung hinumduman kanunay, mga igsoon, no? Dili lang kay ang mga tudlo sa atong mga ginikanan, labos na tanan ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, kay nasayod man ko nga kitang tanan nakabato na sa pulong sa Ginoo. Amen. Muna nga atong hinumduman kanunay nga atong matngunan kanunay, no? Muna, mga igsoon, nga matngunan, no? Ingon sa diri, matnguni kini ug makabaton gayud kamog kahibalo. Ang gitudlo ko kaninyo maayo, busa hinumdumi gayud ninyo kini. Amen. Sa dihang bata pa ko, ingon si Haring Solomon sa iyang kaugalingon, bugtong anak ako sa akong amahan. Mingon siya, hinumdumi ang gisulti ko kanimo ug ayaw gayud kini kalimti. Amen. Tumana kini ug makabaton kag kinabuhi. Muna, mga igsoon, no? Sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na kinahanglan gyud ang kaalam kay balo, mga igsoon. Amen. Kay aron masabtan nato, mga igsoon, no? Itong basahon kini nga pulong sa First King, unang unang hari. Ngun diri, mga igsoon, nasayod nga si Haring Solomon, mga igsoon, siya gyud grabe ka maalam, mga igsoon. Amen. Amen. Kay ngano man mo man iyang gipili, mga igsoon. Ingon padre sa iyang pulong, busa hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban sa katarong. Kay kinsa may makamando niining imong katawhan nga labihang kadaghan? Gikahimut-an sa Ginoo kini ang gipangayo ni Solomon ug giingnan siya sa Dios, tungod kay kini man ang imong gipangayo ug dili ang taas nga kinabuhi o bahandi o kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto o sa umaabot. Grabe gyud nga kaalam, mga igsoon, no? Amen. Walay makatandi, no, mga igsoon, nga kaalam nga gihatag sa Dios kang Haring Solomon, mga igsoon. Hallelujah nga. Oh? Kaniya karon hangtod sa ka, oh, mga igsoon, nga wala gyud makatandi. Oh? Kaniadto og sa umaabot nga panahon. Ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayoa, nga mao ang bahandi og dungog sa tibuok mong kinabuhi, aron walay laing hari nga ikatandi kanimo. Ug kon sundon nimo ang akong kabubut-on ug tumanon ang akong kasuguan sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, lugwayan ko ang imong kinabuhi ug mahi og nahimata nahigmata si Solomon ug nasayran niya nga kadto usa ka damgo gikan sa Ginoo. Unya miadto siya sa Jerusalem ug mitindog atubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ug naghalad siya mga mananap nga sunugon og mga halad sa pakigdait ug nagkumbira alang sa tanan niyang mga opisyal. Una, no, mga igsoon, tungod sa kadaghan daw sa katawhan kaniadto, mga igsoon, ang gipangayo ni Haring Solomon mao ang kaalam, mga igsoon, aron sa pag ng padre pagmando nining imong katawhan nga hilabihan kadaghan, mga igsoon. Amen. Mupud na, mga igsoon, no, sa atong kinabuhi. Kay doon na natay kaalam, mga igsoon, diha sa Ginoo, sa iyang mga pulong. Ang Dios nagamando kanunay kanato nga kanang nagagiya nga ni kanato, mga igsoon, nga sa atong pag-alagad dili gyud ta nga magpaluy-luya, no? Dili gyud ta nga kana bang musurinder tungod kay na doon natay kaalam nga langit nun gikan sa Dios, mga igsoon. Unsaon nato paghimo, mga igsoon, nga mahimo tang malig-on ug doon nato gikaalam, mga igsoon, nga Amen. sa tanang buhat sa kaaway, mga igsoon, sa atong kinabuhi, daghang mga pagsulay, mga problema, nga strategy sa kaaway, mga igsoon, aron nga kita mabugnaw ni mga utang, no, mga igsoon. Apan tagaan tag ka kaalam sa Ginoo, no, mga igsoon, unsaon unsay mga pamaagi aron makabayad sa utang, Amen. maka pamaagi nga aron nga makalingkawas ta ng mga problema, ha, no, mga igsoon. Ang pulong sa Dios kanunay naga pahinumdom nga ni kanato ug sa diha nga kita muduol nga na kaniya, mga igsoon, ang Dios magatabang nga ni kanato, mga igsoon. Hallelujah. Amen. So si Haring Solomon, mga igsoon, iyang gipangayo gyud sa Ginoo kaalam gyud, mga igsoon, no, kay aron nga mamanduan niya ang kadaghan sa mga katawan sa Jerusalem, mga igsoon. Hallelujah. Muna nga salamat pud ta akong makuan si Pastor Jeff, mga igsoon, nga siya gyud nagabando sa mua. Amen. Amen. Hallelujah. Tungod kay nay mga buluhaton nga gipabuhat sa Ginoo nga na kaniya ug ngani pud kanato nga mabansay pud ta, mga igsoon. Amen. Nga Amen. magtuon gyud ta aron doon na tay kaalam, kahibalo diha sa mga sa iyang mga pulong, mga igsoon. Salamat kay Gus Ginoo nga akong ma-recall ang tanan wa sa kaniadto. Sa dito po ko sa Sigaboy. Dala ko og simbahan dito ang mga igsoon, pero muna na, mga igsoon, nga kulang gyud kayo kung pag tuki ba, kulang kayo kung pagtuon tungod kay sa kalisod dito ang dapita kay mo trabaho lagi ko, trabaho ko sa ang mga hagbas mi, magbunot mig lubi. Dito ko na practice, mga igsoon, bunot og lubi. Dagko kay paslot ang kamot, pero tungod sa kalisod, mga igsoon, sa akong gipuy-an pod nga lisod pud kayo, di ko mulihok, di ko mo sabay silang trabaho, wala gyud pamugas gyud, mga igsoon. Muna no nga salamat sa Ginoo nga gipasinati kadto sa Ginoo sa kuha nga mga kahimtang kay wa ta wa ko masayod kung unsay kabubuton sa Ginoo, unsay iyahang kabubuton sa akong kinabuhi. Maandam na siguro ko daan, no, nga doon lagi magpagsulay niini nga buluhaton sa pagpamuhat na sa buluhaton sa Ginoo. Doon lagi mga kalisdanan. Amen. Hallelujah. Busa nga mobarog lagi nga lig-on. Amen. Padayon na gyud sa atong pag-alagad, no, kay gatagan tag kahibalo sa Ginoo nga langit nun dili yutanon, migsuon. Amen. Amen. Nga kahibalo muna nga kita ako nakapadayon o di, sa akong pag-alagad sa Ginoo nga maulaw na maulaw ko mo pakita og dugod kay surrender ko, niuli ko, niuli ko kay dili pa siguro panahon, magsoon, no, nga para sa kuha nga buluhaton. So muna no, mga igsoon, salamat ko sa alagad sa Ginoo nga akong nakaila og siya gyud nagabansay nga ni kanako, no? Amen. Di lang kay sa ako kanamong tanan mga kanatong tanan, mga igsoon. Siya nagatudlo sa mua sa mga aron nga unsaon na mo pagbuhat, mga igsoon, yung buluhaton. Muna nga ni ami, mga igsoon, nakatindog sa iyong atubangan. Amen. Naka barog na gyud, mga igsoon. Amen. Hallelujah. Ngari si Ate Gina, si Ate Tuspika. So, salamat sa Ginoo sa iyong paggamit sa matag usa namo ka kinabuhi, no? Dili po na mo mabuhat ang tanan, mga igsoon. Kula po ang tabang sa mga kaubanan panagiusa diya sa bulaton. Amen. Salamat sa kaalam nga kahibalo nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. No? Padayon ta. Sa 4, gitudloan ako sa akong amahan. Mingon siya, hinumdumi ang gisulti ko kanimo ug ayaw gayud kini kalimti. Tumana kini ug makabaton kag kinabuhi. Muna no, magsuon, nga padayon lang gyud ta sa kinabuhi mao nga ang mao ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios sa matag usa na nato ka kinabuhi. Atong langitong Amahan kanunay nagatudlo, nagapahinumdom nga ni kanato samtang kita magapaminaw sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo. Kanunay gyud nga nagapahinumdom, nagabadlong, nagatudlo nga atong buhi nga Dios nga ni kanato aron nga kita malig-on ug mapahinumduman ta kanunay sa tanan natong pagabuhaton nga kanabang nagay usahay mamali ta, no, magsoon, nagay kapakyasan. Amen. Apan ang pulong sa Ginoo naghatag kaalam nga ni kanato, pagpahinumdom nga ni kanato, muduol ta sa iyaha nga tagpasaylo, no, mapainubsanon nga kasing-kasing na naa na gyud diri tanan, magsoon, sa pulong sa Ginoo, sa Biblia, magsoon, ang tanan, mga igsoon, mga pagpahimangno nga ni kanato. Hallelujah. Padayon ta, batuni ang kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. Amen. Ayaw biyai ang kaalam. Panalip og panalipdan kaniya, higugmaa siya ug bantayan kaniya. Muna na, mga igsoon. Atong masabtan diri nga ang pagbantay di ingon pa diri, no, ang pagpahimangno ni Haring Solomon, no, ani Haring David sa iyang anak ni si Haring Solomon, mga igsoon, nga ayaw gyud kalimti, no, ayaw gyud kalimti, higugmaa, no, ang kaalam ug maayong pagsabot, higugmaa. Muna no, ang pulong sa Dios, mga igsoon, nagahatag kaalam, kahibalo nga ni kanato, mga igsoon. Amen. Nga atong langitong Amahan, mga igsoon, kanunay nagapanudlo nga ni kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Muna nga hinumduman nato kanunay, dili nato isalikway sa diha nga atong nadungog bisan og sakit, mga igsoon, tungod kay ang pulong sa Dios, mga igsoon, nasayod ta nga kini masait pa sa espada nga duhay sulab, mga igsoon, no? Amen. Muna nga bisag sakit, mga igsoon, apan makatambal, makaayo nga ni kanato, mga igsoon, sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi, no? Muna nga ang pulong sa Dios kanunay gayud nga gibalik-balik, mga igsoon, no, sa pagsulti sa mga alagad tungod kay aron nga ma-remind ta sa kanunay, mga igsoon, no, makahinumdom ta kanunay sa iyang mga pulong, mga igsoon. Hallelujah, no? Ingon diri, ayaw biyae ang kaalam ug panalipdan kaniya, higugmaa siya ug bantayan kaniya. Muna no, aron nga buot pasabot, mga igsoon, mabantayan nato, no, nga atong mga lakang, unsa atong mga pagbuhaton, mga igsoon, atong mahibal-an mga sa unahan, makaayo ba kani sa kuha, makaayo ba ni sa uban, makaayo ba ni sa akong pamilya, atong mga desisyon ba. So muna no, mga igsoon, atong mahibaluan nga basig dili ni kuan, dili ni makaayo sa akong pamilya, sa akong kaugmaon. Amen. Dunay kaalam nga gihatag sa Ginoo. Amen. Kahibalo, pagsabot sa tanang butang, mga igsoon. Hallelujah. Ingon pa diri sa unahan, ang pa sa city, ang pagbaton og kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Oh? Ang pagbaton og kaalam labing maayo, labing, no, dako kayo nga kahimuan sa atong kinabuhi, mga igsoon. Ingon rin, no? Ang pagbaton og kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang imong ang ikaduha mao ang pagbaton og maayong panabot. Kanunay gyud gibalik-balik, mga igsoon, no, nga ang kaalam ug maayong panabot, mga igsoon. Pamati ka nako, anak. Ana si Haring David sa iyang anak, no, nga mao si Solomon. Matnguni gayod pag-ayo ang isulti ko kanimo ug makabaton kag taas nga kinabuhi. Muna no, mga igsoon. Sa ato pong langitong Amahan, mga igsoon, ato lang yung hinumduman kanunay ang mga pulong, mga saad sa atong buhi nga Dios nga ni kanato. Nga mao ang kaluwasan, mga igsoon. Diri makabaton si Haring Solomon og kinabuhi nga taas nga kinabuhi, mga igsoon. Upod na sa atong pag-alagad, mga igsoon, no? Lig-uno na ginato kanunay, padayon na gyud ta, mga igsoon. Kay ang pulong sa Ginoo para kanunay nagapahinumdom nga ni kanato, mga igsoon. Ang kaluwasan diha lang gyud sa atong buhi nga Dios. John 14:6. Si Jesus ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makadto sa Amahan kun dili pinaagi kaniya, mga igsoon. Muna no, mga igsoon, nga diha lang yun ta mosalig sa atong nga Dios. Amen. Hallelujah. Tungod kay grabe kadako ang gugma sa Dios nga ni kanato. Dili ta niya, wala ta karon, mga igsoon, kung wala ta gigugma sa atong buhi nga Dios. Amen. Wala ta karon. Wala ta magkakitaay. Kung wala ko gihigugma sa Ginoo, masayod gyud ang Dios, mga igsoon, nga bisyoso ko nga pagkatao kaniadto nga panahon. Kusog ko mukanta videokehan. Kadlaw na may manguli. No? Pero tungod sa dakong gugma sa Ginoo, pili nga ni kanako. Nakabarog ko sa inyong katubangan karon, mga igsoon. Amen. Tungod sa kaluwasan nga iyang gihatag ni kanako pinagi sa mga pulong nga gipaabot nga ni kanako nga maoy nakapabag-o gayud sa akong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa milagroso niya nga gugma. Grasya nga ni kanako. Hallelujah. Di lang kay kanako, kanatong tanan, mga igsoon. Amen. Amen. Kanatong tanan. Ila iya tang gipili, mga igsoon, no? Aron nga amo alagad nga na kaniya. Hallelujah. Padayon ta. Higugmaa ang kaalam og himuon kaniyang bantugan. Amen. Amen. Hupti kini og pasidunggan kaniya. Oh, grabe gyud, mga igsoon. Siya ang labing dakong dungog sa imong nga imong mahuptan. Muna no, mga igsoon. Hallelujah. Grabe gyud ka, grabe gyud ay ka dakog dako nga butang kining kaalam maayong panabot, mga igsoon. Amen. Kung wala pa tay kaalam, wa tay maayong panabot, mga igsoon. Sa diha nga mobasa ta sa pulong sa Ginoo, di ta kasabot. Amen. Pan tungod sa atong langitong Amahan kanunay nagapahinumdom, nagatudlo pinagi sa mga pulong, pinagi sa mga alagad nga naga tudlo nga ni kanato, mga igsoon, nga muni muni muna. Amen. Sa buot pasabot nga na nga pulong muna kanunay nga munay na kanunay nagapahinumdom nga ni kanato og muna nga doon natay kaalam sa pagsabot sa pulong sa Ginoo. Muduol gid lang kita diya sa tambong nga Dios nga itog tabang tungod kay wala tay mahimo kung wala ang Dios, no, magsuon. Wala gid tay mahimo. Ang kaalam, ang kahibalo gikan gayud nga na kaniya, magsuon. Amen. Amen. Wala gyud tay ato muna nga duol lang gyud sa iya. Padayon ta. Pumati kanako, anak, matnguni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo og makabaton kag taas nga kinabuhi. Gituluan ko ikaw og kaalam og hustong pagkinabuhi. Kun matarong ka sa pagkinabuhi, wala gayoy makababag kanimo og dili ka madagma kun mudagan ka. Muna no, mga igsoon, sa lumba sa dagan sa atong kinabuhi, mga igsoon. Hallelujah. Dili ta maunsa, dili ta madagma. Amen. Hallelujah. Tungod kay ato atong i-release sa tanan diya sa atong nga Dios. Amen. Mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi ato gyung itugyan diya sa atong nga Dios. Aron nga sa diha nga kita mulakaw, mudagan, no, ingon riya sa atong pagtuo diha sa atong nga Dios. Oh? Wala gayoy makababag kanimo og dili ka madagma kun mudagan ka. Amen? Dili ka maunsa, wala gyoy makababag, mga igsoon. Amen? Kung dunay mga babag, mga igsoon, muna mga problema, pagtinguha sa mga butang ning kalibutan na, mga igsoon, nga gusto pa ko ana, gusto pa ko ani. No? Muna yung makababag sa atong pagtuo diha sa atong mga Dios. Lord, di sa ko mamatay unta kay di sa ko kuha, Lord, ha, kay gusto pa ko ato. Patukod pa kog balay nga pagkaandana nga nakatile sa tanan. Ya, nindot kay mga design. Muna na mga igsoon, muna yung makababag sa atong pagtuo sa mga Diyos. Amen? Kung ato lang istoryahan ng anabang kinabuhi ni Lazaro ug sa dato, mga igsoon. Wala gyud. Atong makita dito ang mga igsoon nga bisan sa ka pobre ni Lazaro, gali doon na pa siya sakit. Amen. No? Ang dato, grabe ka hayahay, lingkod. Ang taon-taon nga si Lazaro, dito rin to magulat sa lamisa. May matagak nga mumho. Kauno niya, ilogan pa gyud sa iro. Pero atong nakita dito silang pagkamatay, mga igsoon. Nga si Lazaro gyud, no? Nagmalipayon. Kaya dito minsan nabutang sa langit, mga igsoon. Niyang dato, hayahay kaya siya sa kalibutan. Pan, pagkamatay niya, tuwa siya dito sa impyerno. Grabing hangyo sa dato, mga igsoon. Nga, amahan kong Abraham, paniya si Lazaro diri ah. Patunlo ba yang tudlo sa tubig para mabugnawan lang akong abil. Pero dili naman gyud mahimo, mga igsoon. Amen? Muna no, mga igsoon, nga muna nga dili gyud nato kalimtan, mga igsoon, no? Hinumduman kay nato kanunay kung unsa ang gipang pangimangno, unsay mga pagtudlo sa tumbuhi nga Dios nga ni kanato. Pinagi sa mga pulong sa diya nga kita magabasa, sa diya nga kita magapaminaw, no? Sa mga pulong nga pangsugid sa mga alagad nga gigamit sa tumbuhi nga Dios. Una nga dili ta maghuna-huna niya ng mga butanga, no? Nga gusto pa ko madato. Pan kung padatoon ta, madato gyud ta. Basta di lang gyud nato kalimtan, mag-igsoon, nga ang buluhaton sa Ginoo, pagtabang sa buluhaton ug pagpagamit diya sa imong buluhaton, mag-igsoon. Amen? Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan. Ang imong kahibalo mao ang imong kinabuhi, busa bantayi kini pag-ayo. Oh? Grabe yung pagpahimangno nga ni kanato, mag-igsoon. Amen? Nga. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan. Nasayod kita nga doon na kita nakatunan, mag-igsoon. Nasa diha nga kita nagapaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo, doon na kita nakatunan. Amen? Hallelujah. Mo na nga kita nahimong lig-on taliwala sa mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi, ang lantuson, mga igsoon. Tungod sa pulong sa Ginoo, nakapadayon ta sa atong pag-alagad nga na kaniya. Nga malahutayon gayud, mga igsoon. Hallelujah. Tungod sa kahibalo, kaalam nga gihatag sa Ginoo nga ni kanato, mga igsoon. Nga iyang sulti nga hinumdumi kanunay, no? Hinumdumi kanunay ang imong nakat-unan, ang imong kahibalo mao ang kinabuhi, busa bantayi kini pag-ayo. Bantayan, no, mga igsoon? Hallelujah. Ayaw pag-adto sa dapit nga adtuanan sa mga taong dautan. Oh, nagapahimangno, mga igsoon. Ayaw sunda ang ilang buhat. Muna no, mga igsoon. Muna nga grabe gyud kami gugmaon natong mga Dios nga ni kanato. Kay kanunay gyud siya nagapahinumdom nga ni kanato, mga igsoon, nga ayaw pag-adto sa mga dapit nga atuanan sa mga taong dautan. Oh, ayaw sunda ang ilang buhat, mga igsoon. Una nga nasayod ta sa mga butang nga dili maayo, nasayod ta sa mga buhat nga dili maayo, mga igsoon, tungod sa pulong sa Ginoo nga nagatudlo nga ni kanato, nagapahinumdom nga ni kanato nga dili na maayong butanga, dili na maayong dapita nga inyong diya sa pirido. No, sa una, share na ko gamay sa akong kinabuhi, pero wala ko kaadto ng pirido, lahi lang nga bara mga tuwa, ano, pero inom inom videoke, ano ba, pero lingalingaw sa kinabuhi pan pagkabuntag perting kapuya, murag naglutaw sa hangin kay hangover pa kayo. Muna no, mga igsoon, payat kayo. Payat kayo. Pero salamat sa Ginoo, no, sa diha sa pagbalik sa Ginoo ngani sa akong kinabuhi sa iyang sagbakan. Mayong paglawas siyang gihatag ngani kanako. Nya bisan og sa mga buluhaton say maulanan. Pagbiyahe maulanan. No? Init kayo, nya maulanan. Grabe gid ang Dios, no, nga nagaproteksyon, nagahatag mayong paglawas. Ana gyud mga panahon nga madutlan ta, pero sayuhon na gyapon sa Ginoo. Amen. Hallelujah, tungod kay nasayod siya nga daghan pa gyud bulhaton, daghan pa gyud mahimo, kay batan-on pa ta. No, mga igsoon? Hallelujah. Una nga kaniadto dili gyud maayo ang akong nahimo diya sa Ginoo. Salamat po ko sa akong mga ginikanan, sa akong mama nga wagi undang sa pag-ampo. Grabe gyud ay ning pag-ampo, mga igsoon. Hallelujah. Grabe dako kayong pahimuan sa matugsan nato ka kinabuhi. Nabalaka na si mama nga kanamo sa akong magulang nga lalaki. Kay wala nami mga bisyoso na kayo. Pero pag-abot sa manahon, gitubag sa Ginoo mga pag-ampo sa ginikanan. Hilak good town. Hilak tungod sa kalipay, mga igsoon. No, mga yung mga anak na hibalik diya sa bulo sa tilan sa Ginoo. Una no, mga igsoon, ang mga pulong kanunay nagapahinumdom nga kanato, mga igsoon. Muna no, mga igsoon, ayaw pag-adto sa dapit nga duanan sa mga taong dautan, ayaw sunda ang ilang buhat. Sa una, nabuhat gyud ako ni mga butanga. Pero karon lahi na akong gihimo, mga igsoon. Amen. Hallelujah. Tungod sa grasya kaluoy sa tumbuy nga Dios, sa gugma nga ni kanako. Kanatong tanan, mga igsoon, tungod sa grasya sa Ginoo. Muna nga niata, mga igsoon. Nagabuhat da sa bulaton sa Ginoo. Hallelujah. Padayon ta sa 15, likay kini ug isalikway ang dautan ug padayon sa paglakaw. Muna no, mga igsoon. Likayi, likaya nato kining mga butanga. Isalikway ang dautan, padayon sa paglakaw, mga igsoon. Likayi kini ug isalikway. Muna, mga igsoon, karon ako na gitong gisalikway, mga igsoon. Dugay na nga panahon, mga igsoon. Ako nang gisalikway nga mga butang nga mga dili maayo mga buhat, mga igsoon, sa akong kinabuhi. Salamat po ko sa Ginoo nga sa kapuguhan nga gihatag gani kanako. Ug kitang tanan ng mga igsoon, doon na gyud tayo mga pagpasalamat sa Ginoo. Amen. Nga ani ata, no? Ani ata naka padayag sa atong paghigugma diha sa atong mga Dios. Hallelujah. Ingon diri nga isalikway ang dautan ug padayon sa paglakaw. Amen. No? Padayon gyud ta, mga igsoon. Amen. Sa atong paglakaw, no? Sa atong pag-alagad diha sa atong mga Dios, sa atong pagtuo diha sa atong mga Dios, mga igsoon, no? Padayon lang gyud ta, mga igsoon. Hallelujah. Dili gyud ta magpadala sa tanang hulga, mga igsoon, sa kaaway. Pinagi sa atong mga sitwasyon karon. Kapit-o sa kinabuhi parang Dios, mga igsoon, kasaligan siya nga mutabang nga ni kanato. Saad yan nga ni kanato, mga igsoon. Yan ang saad nga ni kanato nga nagyud siya muuban. Amen. Hallelujah. Ingon pa diri sa 16, dili makatulog ang mga dautan kun dili sila makabuhat og dautan. Grabe gid ang mga dautan, mga igsoon. Dili makatulog ang mga dautan kun dili sila makabuhat og dautan. Ang pagkadautan og pagabangis samara sa pagkaon og sa imnonon alang kanila. Grabe no, mga igsoon. Murag regular ra kayo sila ha ba? No? Murag nagkaon ba? Pag magkaon, inom og tubig. Wala na. Pero murag easy ra kayo sila ha ba, mga igsoon. Pero sa to ang mga Kristohanon, sadya nga mamali ta, makabuhat tag di maayo, bugat kay atong kasing-kasing. Amen. Saylua jud ko. Makaana jud ka ba? Di lang kay kaisa ka moingon, halos kapila. Kay bugat kay imong kasing-kasing ba kay nakahimo kag di maayo. Amen. Pero sa ilaha mga igsoon, ingon pa diri ang pulong sa Ginoo nga, oh, ang pagkadautan ug pagkabangis samara sa pagkaon ug sa imnonon alang kanila. Oh? Ganahan kay sila mo, ganahan kay sila mo buhat ba? Ganahan kay sila mo buhat. Kanya adto mga igsoon sa akong kinabuhi, ganahan kay ko mubuhat ana. Tungod kay wala pa ko diha sa Ginoo, mga igsoon. Karon nga ani ana ko sa tiilian sa Ginoo. Ako na gyud ang gisalik ko, mga igsoon. Kitang tanan, mga igsoon, narata sa tiilan sa Ginoo. Muna tong buhat, mga igsoon, sa kamayaan gyud sa tong buhi nga Dios, mga igsoon. Hallelujah. Dili na ta mo magpakasama nining pulong nga, mga igsoon, no? Nga sama ra sa pagkaon ug pag-inom, mga igsoon. Nga labi nag pagkaon nga lami kayo, lami mo kay mong kaon. No? Hallelujah. Muna no, mga igsoon, pupahinumdom nga ni kanato, mga igsoon. Amen? Nga ato nang isalikway, ato na gyud nang biyaan, mga igsoon. Apan, mga igsoon, ang mga ingon diri sa 18, mga igsoon, sama sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong, mag-anam o kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Muna no, mga igsoon, hallelujah. Sa tong matag usa ka kinabuhi nga tong dalan, mga igsoon, sama sa banag-banag, no? Sa diha nga ang atong pag-alagad sa tumboy nga Dios kaniadto dili pa kayo maayo. Hangtod-hangtod nga Nahimo na gyud, nahimo na gyung maayo, mga igsoon. Kaniadto ang makita sa tao, murag di pa kay ka kuan, nangalagad na ka, pero di pa jud kay ka kining kuan, maganang mahimong kahayag sa ilaha sa diha nga nagdako, nagtubo ang imong kaalam, imong pagtuo diha sa tubag nga Dios, nahimo na tang kahayag nga na kanila, mga igsoon. Amen. Amen. Hallelujah. Nga mao gayud ang hinungdan, mga igsoon, nga ang pulong gyud sa Ginoo. Amen. Nga kanunay gyud nagatudlo nga ni kanato unsaon na to pagkinabuhi, no, mga igsoon, no? Sama sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong. Muna, no, mga igsoon. Mag-anam og kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. No, mao na gyud ang kahayag, mga igsoon. Hallelujah. Nga sa diha nga mga butang, mga igsoon, ron nga kita mahimo tang kahayag sa ilaha ug sila mosunod gini kanato, mga igsoon. Amen. Sa atong mga maagi. Amen. Ug dili gyud sila mapandol, mga igsoon. No? Tungod kay hayag man ang ilang giagan. Ug usab gani kanato, mga igsoon. Tungod sa mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi nga mao gayud ang nagahatag og kangitngit sa atong alagianan, mga igsoon. No? Mahimo gyud tang matumba. Hallelujah. Apan tungod sa pulong sa Ginoo, kanunay nagapahinumdom, nagapahimangno nga ni kanato, mga igsoon, nga duol sa Ginoo. Hinumdumi ang iyang mga pulong, mga igsoon. Amen? Hallelujah. Apan ang dalan mo no, mga igsoon. Apan ang dalan sa mga dautan ngit-ngit pa kaysa kagabion. Grabe, no? Ngit-ngit pa sa kagabion. Sa una magbaktas mi sa bukid, pero ngit-ngita gyud. Sakay may guan, kabayo. Sakay may kabayo. Bata mo gato. Pero ngit-ngita. Again, ini mga kuan, aninipot, mo rin tayo maghatag kahayag. Pero wala gyud, pete gyud ngit-ngita gyud. Pero mayo po ding kabayo kay makakita man gyud sila god. Makita nilang dalan ba. Lahi gyud sila kuan sa tuwa. Makita gyud nila, pero kita pete gyud ngit-ngita. Hallelujah. Una no, mga igsoon. Grabe gyud ay kangit-ngit, mga igsoon, ang dalan sa mga taong dautan, mga igsoon. Amen? Oh? Ngit-ngit pagod sa kagabion, ingon pa diri. No? So ngit-ngit yun kayo. Muna nga maglakaw sila, no? Ingon diri, matumba sila apan dili sila makakita unsay nakapadagma kanila. Amen? Wala na ito, naunay na din sila sa ilang mga gipanghimo di ay. Nganong nakuan mo na naman na sa kuha nga? Yan ni. Wala sila kabalo ba? Tungod kay wala sila kabalo sa pulong sa Ginoo nga. Ang pulong sa Ginoo nga unsa imong gitanom, mo pud imong anihon. Amen. Oh. Amen. Muna no nga magtanom tag maayo, maka ani gyud tag maayo, magsuon. Tungod lagi silahang pagkadautan, magsuon, wala na sila kabalo nga muna to'y karma nila de. Gikarma na sila de silang gihimo. Nganong naingani man ko? No. Wala de sila kita nga ila ding binuhatan di ay. Tungod sa kakulang sa kaalam lagi magsuon, di ka bantay, di ka hibalo. Nga. Muna na rin ni pagbadlong sa Ginoo. Muna nga salamat sa Ginoo nga kitang tanan, mga igsoon, nga niya karon ana gyud sa kahayag, mga igsoon. Hallelujah. Nga dalan. Hallelujah. Ug dili gyud ta matumba, mga igsoon, tungod kay ang nagiya naggunit nga ni kanato nga atong amahan nga langit nun, mga igsoon. Amen. Hallelujah. Nga andam gyud nga maga kupot kanunay nga ni kanato sa diha nga kita dunay mga pagsulay, kanunay gyud nga magapahinumdom nga ni kanato nga, "Anak, duol lang gyud sa kuha." Hallelujah. Amen. Kay andam jud kumutabang sa imuha. Kay padayon ta. Anak, matnguni gayud ang akong gisulti kanimo. Gibalik na po, no? Sa iyang amahan nga si Haring David, ang Haring Solomon. No? Ngaingon siya diri nga, "Anak, matnguni gayud ang akong gisulti kanimo, pamati sa akong mga pulong." Oh. Sa mga pamulong, may igsoon ni Haring David sa iyang anak si Haring Solomon. Anak, pamati gayud, no? Muna no, mga igsoon, ang pulong sa Dios, mga igsoon, no? Kanunay gyud nga nagapanudlo nga ni kanato, mga igsoon. Nga, "Anak, matnguni." Gayud ang akong gisulti kanimo, pamati sa akong mga pulong. Hallelujah. Una no, mga igsoon, busa kung may dalunggan ka, pamati, mga igsoon. Amen? Hallelujah. Tungod kay munang gitudlo sa Ginoo, mga igsoon, nga ni kinato. Hallelujah. Busa kung may dalunggan ka, pamati. Hallelujah. Muna nga atong pamation ang mga maayong mga pulong sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dili kay sa atong mga amahan. Kanatong sa atong amahan gyud nga langit nun, mga igsoon, maong pulong sa Dios nga magayoy magahatag ka og taas nga kinabuhi, no? Taas nga kinabuhi or kinabuhing walay katapusan nga atong maangkon pinagi. Hallelujah. Kang Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Hallelujah. Padayon ta, mga igsoon. Ayaw kini isalikway, hinumdumi kini ug higugma. Gibalik na pod, mga igsoon. No? Ayaw kini isalikway, hinumdumi kini ug higugmaa. Higugmaa gyud. Maghatag kini kinabuhi ug maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. Oh? Maayong panglawas. Hallelujah. Ano, mga igsoon, maghatag maayong panglawas. Espirituhanon, no, mga igsoon, maghatag ang pulong sa Ginoo og kusog, kalig-on, kadasig, kalipay sa atong pag-alaga diha kaniya, mga igsoon. Amen. Ug sa atong lawas nun pod nga lawas, mga igsoon, unod nun. Pahinumduman ta nga dili na maayo, dili na mali na nga pagkaon, dugay pud ka matulog. Muna nga magpahinumdum kanunay, no, mga igsoon, no, maghatag ka natog may panglawas. Oh. Nga doon naman tay kaalam nga gihatag sa Ginoo, muna nga ka hibalo ta nga kining nganing kining butanga dili ni makapaayo. O dugay pud ko matulog, di pud ko makaon, di pud makapaayo sa tong lawas. Oh. Una no, mga igsoon, doon natin kaalam nga gihatag sa Ginoo. Hallelujah. Aron nga atong matiman, no? Atong panglawas, no? Labos na atong espirituhanon nga kinabuhi, no? Nga dili gyud makabsan, mga igsoon. Amen. No? Dili maluya sa pag-alagad diha kaniya. Hallelujah. Hinuon mahimong mag malig-unon, malipayon, no? Diha sa atong pag-alagad, mapadayunon diha sa iyang buluhaton alang sa atong kaluwasan, mga igsoon. Hallelujah. Padayon ta, ang imong hunahuna maoy tinubdan sa kinabuhi, busa bantayi sila. Ingon nga labing bililhon mong bahandi. Oh? Grabe day, mga igsoon. Ang imong hunahuna maoy tinubdan sa kinabuhi. Oh. Kini atong panghunahuna. Mugid tinubdan sa kinabuhi. Magunahuna tag di maayo ah. Laglag yun ta. Amen? Kung maghunahuna tag maayo, diya sa bulaton sa Ginoo. Malipay ang Ginoo, muna nga ang kaluwasan atog yumangkon, magsoon. Amen? Hallelujah. Muna nga atog yung bantayan atong hunahuna, magsoon. Grabe ning hunahuna ra ba. Grabe kay makahimog kuan na yon. Antod mapakyas ra ba? Mapakyas. So masalamat ta tungod sa dakong gugma sa atong mga Dios. Hallelujah. Padayon ta, magsoon, hapit na gid ta mahuman. Ayaw gayod pagbutang-butang o pagsultig bakak. Oh. Di gyud ay. Di gyud ta mamakak, magsoon. Usahay sa akong trabaho, makapamakak lagi ta. Lagi, magsoon. Amen. Say gid ang Ginoo na pero bugat ko sa kasing-kasing. Ul labi nag tikas mga tindahan ya. Mga gahi bugay mo bayad. Laog na lang. Wala na mo so nga. Ingno po kusong kauban nga mga kuan babae. Nga wala. Wala lang po kay kini laging gahi kay mga kuan lagi. Muna nga matagam po dang matagam po nga amo ba. Muna na mo igsoon. Say bisag bugat gud sa kasing-kasing maka kuan ta ba. Sa mga trabaho ra man ta. Pero pagpahinom doon sa tumoy nga Dios, ayaw gayud pagbutang-butang og pagsultig bakak. Oh. Amen. Tutok diretso sa unahan uban sa pagsalig. Oh. Ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Oh. Tutok sa unahan, maigsoon. Amen. Dunay kanta, "Tutok ang Kristo kadaugan mangkon ko." So muna, maigsoon, nga ato lagi yung itutok ang atong pagtuo, pagsalig sa atong mga Dios. Amen. Nga aron nga makapadayon ta nga pag-abot sa panahon, no, sa paghukom, maigsoon, di ta maulaw tungod sa di ta muduko sa Ginoo, kun dili mubarog gyud ta nga dunay garbo ba tungod sa kadaugan nga gihatag sa Ginoo. Amen. Amen. Di ta muduko tungod sa kaulaw. Naulaw ta. No, igsoon. Hallelujah. Tutok diretso sa unahan uban sa pagsalig, ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton og bisan unsay imong himuon mulampos gayon. Muna naman igsoon. Hallelujah. Ato gyud tun-an kanunay, magsoon. Hallelujah. Ang atong tanan nga paghimuon, ano nga mulampos gayud atong pagabuhaton, magsoon, ngon diriya sa pulong sa Ginoo. Ug ngon diri, likayi ang dautan, last verse, likayi ang dautan ug lakaw. Ug lakaw ug tul-id. Ayaw gayud pagtipas bisag usa lamang kalakang. Muna no, magsoon. Dili gyud no, magsoon, mutipas ingon pa sa pulong sa Ginoo bisan usa lang kalakang, magsoon. Hallelujah. Muna ang tudlo sa atong nga Dios. Hallelujah. Muna nga, magsoon, dalaygon ang Dios, no, nga nagapahinumdom nga ni kanato, naga-remind sa matag usa nato ka kinabuhi nga ang pulong sa Dios nga atong nadungog Dili gyud nato kalimtan magsuon kun dili atog yung ikinabuhi. Amen. Amen. Unsay mga pagbadlong sa Ginoo, sa pinagi sa mga pulong atog yung tumanon magsuon aron nga mahimutang malig-onon, madasigon sa pag-alagad nga na kaniya. Mga dalaygon ng Dios no sa mga pulong nga dili gyud ta magpadaog no magisuon. Amen. Sa mga hulga sa kaaway, kundili atong hinumduman ng mga saad sa atong mga Dios nga ni kanato. Unsa iyahang gipanudlo nga ni kanato nga mao gayoy magahatag andog kalig-on kadasig kalipay sa atong pag-alagad nga na kaniya. Amen. Hallelujah. Dalagon siya sa walay katapusan, maigsoon. So mag-ampo ta. Hallelujah. O Dios nga labing amahanan, amahan nga balaan. Salamat Lord. Hallelujah ning mga orasa o Dios nga imong gihatag gani kanamo. Salamat o God sa imong pulong Ginoo nga kanunay nagapahinumdom o Dios nga among kaalam o Dios kahibalo amo kining pagkagamiton diha sa imong buluhaton Ginoo sa imong kahimayaan Amahan. Salamat o God nga ang matag usa Ginoong Dios nakahigmata o Dios sa imong mga pulong o Dios. Salamat kayo God nga ikaw gayud Ginoo kanunay nagapanudlo nga ni kanamo, kanunay nagaligo nagadasig nga ni kanamo Ginoo sa imong mga pulong Ginoo. Salamat Lord kini mga pulong o Dios nagapahinumdum nga ni kanamo Ginoo. Nagahatag kanamo kaalam kahibalo pagsabot o Dios. Kung unsa may maabot sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo, mga problema, mga pagsulay, ang imong pulong kanunay magapahinumdum o Dios nga Amen. anaa ka nga makig-uban mo tabang nga ni kanamo o Dios. Hallelujah. Una nga Lord, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong o Dios nga puno gayod sa pagpahinumdum, pagtudlo nga ni kanamo, pagpadlong nga ni kanamo o Dios sa tanan namong pagabuhaton o Dios nga mahimo nga malipay gayod ikaw o Dios. Hallelujah. Sa mong kinabuhi dili kami makapahimog kasuko nga na kanimo o Dios. Hallelujah. Kun dili malipay ka nga ni kanamo, mahimaya ang imong pangalan. Hallelujah. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Dungog himaya pagpasalamat among ginatugyan diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. So, palakpakan atong mga Dios. Hallelujah. Okay, hallelujah. O nabusog ba ta sa o panalanginan ba ta sa pulong sa Ginoo? Amen. Amen. No, nabusog kita no sa panalangin sa pulong sa Ginoo. Akong bahay igsoon sa pagkuha sa offering. Magakuha samtang wala pa mga basa ko sa Korinto 16:2 sa unang adlaw sa matag semana ang usa kaninyo magagahin gayud sa kwarta sumala inyong kinitaan og magatigom kini aron maandam na inig anha ko. Atong kantaon ng maghatag sa kalipay. Amen. Maghatag sa kalipay diha sa Ginoo. Maghatag sa kalipay diha sa Ginoo. Dahil ta ang Diyos salita niya Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Okay, magampo ta Lord. Salamat Lord sa imong kinabuhi. Labi na Ginoo sa pulong nga nagatunan karong Ginoo. Salamat Lord sa pulong dili kini Ginoo magawang ni Lord sa panagadi kanimo Ginoo. Sa pingin ini nga offering sa tabangan. Salamat sa matag usa dasi naghatag kini Ginoo gikan kini Ginoo sa among kinitaan Ginoo ug ibalik namo kuno kanimo Ginoo. O nagaampo kami Lord. Ginoo, mga panalangin niini nga offering sa imong mga buhatan, Ginoo. O salamat ug Ginoo sa imong kaayo sa mga kinabuhi. Salamat sa imong pagtipig nimo namo, Lord, sa tibok semana. Salamat, Lord, sa gugma, kalipay imong gihatag kanamo, Ginoo. Bisan pa, Ginoo, sa pulong amo natun-an, Ginoo. Salamat, Lord, sa kaalam imong gihatag kanamo, Lord. Amo kining magamit, Ginoo, sa amo pangalagad o sa among himayan nimo, Ginoo. So nagampo po kami, Ginoo. Salamat, Lord, sa tibok semana tibig sa mga kinabuhi. Salamat, Lord, sa buhaton nga ikaw, Ginoo, nagapadayon, Ginoo, sa pagsuporta niini, Ginoo, ug amo po, Lord, ang suportaran po namo, Ginoo. O kining tanan ibalik namo og himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Napanalanginan ba ta sa maong pulong, mga igsoon? Amen. The best kay ang pulong, no? The best to the west. Ano? Ato yung ampingan ang mga pulong sa tumbuhi nga Dios, mga igsoon, nga mao gyud naghatag giya ani kanato aron nga makabarog ta sa matag adlaw, kay kung wala ang pulong sa Dios, wala gyud tay mahimo. Amen. So mga igsoon, salamat kayo sa tumbuhi nga Dios nga gitagaan ta niya og maayo nga panahon. Abi na og kaulanon nga niya ba. So dalaygon kayong buhi nga Dios ug sa atong matag usa ka kaugalingon nga na-overcome nato nining adlaw. Nahimo tang victorious. Amen. Amen. Praise God. So mura gyapon ang announcement na nakuan kaning sa mong house church is nagpadayon dito ang prayer meeting every Wednesday at exactly 7 p.m. O, so kinsa kadtong walay ginabuhat ana, walay dili busy ana ba, is pwede kayo nga motambong kamo atong usa pod ka buluhaton pod. Og atong panimbahon mao ra gyapon orasa diri ah. So unya mga na pod mig third service og God bless kanatong tanan. Nahatag na ako sa mag-closing song ug mosunod ang mag-closing prayer. Praise God. Akong gihangyon tanan sa pagpanindog. Salamat kayo sa mga pulong sa Dios niyang gipadayag nining orasa. Ato gayong huptan ang pulong sa Dios ug tipigan nato sa atong matag usa nga kasing-kasing. Atong pasalamatan atong buhi nga Dios, atong pag-awiton alang kanimo ang himaya, o Dios. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaing. Gikan kanimo ang kusog, alang kanimo ang dungog. Sa makausa pa, alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaing. Gikan kanimo ang kusog, alang kanimo ang dungog. O Dios, ikaw, O Dios, ikaw, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw, O Diyos, ikaw, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Kanimo, Amahan na balaan, Lord, salamat, Ginoo, sa imong pag-uban kanamo, Amahan, gikan sa imong pagsugod ug hantod ang panahon na, Ginoong Dios. Lord, nagpasalamat kami kanimo, Ginoo, sa maayong panahon, o God, imong gihatag kanamo. Na bisan pa man ang dag-om, o God, imong gipalayo nga ni kanamo, o God, ug imong gipapuli ang adlaw, Ginoo. Tungod kay sa among mga sa amoa, Amahan, na mga Kristohanon, Ginoong Dios, wala na kagabion, puro nakabuntagon, Ginoo. Busa, Lord, salamat, Amahan. Ngay sa among dalan gilakawan, ikaw ang Dios, Ginoo, nagadang nagniini. Ikaw ang Dios nga among kahayag, Ginoo, sa matag adlaw. Lord, ikaw ang Dios, Ginoo, magauban o God sa mga katawhan nga adunay pa mga lakaw, o Dios. Ikaw ang Dios, Ginoo, magaproteksyon kanila sa matag adlaw bisan pa man o God sa grupo na Pastor Kanyares, Ginoo, silang bagalakwan. Ikaw ang Dios, Ginoo, magabalot o God sa mga mili ng dugo ngadto kanila. Ginoo. Ikaw ang Dios, Ginoo, magaproteksyon kanila o God sa matag adlaw, Amahan. Dalaygon ka, Amahan, takos ka masalamatan, Ginoo, sa imong mga pulong ang takna, Ginoo, nga gipaabot sa imong kanakan o God. Sa imong alagad o Dios aron, Ginoo, aron Lord, aron kami tanan, Ginoo, makahinukto, Amahan. Aron kami tanan mabadlong, Ginoo, sa imong lautang mga binuhatan, o Dios. Lord, pasayloa kami, God. Tungod kay nakasala kami kanimo, Ginoong Dios, sa buhat sa pulong sa una. Sa Lord, takos o ngayon pasalamatan, Ginoo, sa matag adlaw, Ginoo. Sa among matag usa ka kinabuhi, Ginoo. Usa dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see